I got supplies. Guys, where is the M24? Dito tayo ng M24 man. Arasin mo, Jard. Ang ano? M24. Wala. Ang gamit ko nisan do shotgun na do AK bulaw. Ang side gun yan. Ba't mo yung tawag nila? Ga UMP9 ka? Oo. Enemies ahead. Now. Nice. Wala do ko ba ako? Do ko namin sa kay stable sa magtiro bulaw. Pero kung sa damo sa bala kag pero mas kung gusto mo sa kitana kay Thompson kag Chris Vector ang nami. Oo. Dali siguro eh. Ay nako. Buyan kung AK mayroon na sa may bala na. May rifle ka na? Oo. M4A1. May gatiruan na ito sa 345 na yun. Mukha na. Yara siyang M24 na number 1. Bago ko dyan. Yung panita ko pa. Kuha dyan. Hindi ka? Ari ko kapang luto, kapang ngita ko di mga ano. Hata ko ng area ang ano. Nagibig kasunod sa ako, no? I got supplies. Number 1 Jared ba? Grabe, 7 grenades ang ara sa akon ba? Sige lang, Muli ka ang rin damo ba? ko di grenades ka niyo. May ari ko di 6 ka molotov. Oh, grabe ba? Ako ni isa lang kamulotov pag 7 ka Granada. hand grenades. Tingnan, bawi lang ah. Namin pang pagwa kong White as drama. lakyan ba? Manag-close now. Namin na Oo, wala na kapagamay na. Lulayo pala sa aton mig subilog mig. Atila, Oh. matama, mga Mata. Sundala ko number 2, di ka naman. Lulayo si Bumi ko. Kadagan ako yan. Kaya manita ko sa lakyan. Lalay ito sa ito, no? Ang atong conversation, iba tiyo ni sa atong teammates. Let's go. Oo. Yung mga, They don't give a fuck lang na I love name. Yeah. guys, let's work as a team, okay? Hey, can you hear me? Number 1 and number 3. May pa kong kills ba? Doon na napatay mo, Jard? Oh. Ang isa, do Arab lang, do na lang alang iblaw. Mag-unay dagan man. Hindi ko magamit. Wala, rag sa likod ko, lumot tao ya. Bilang kita kay kasilakyan. Ang kontra. Kuha sa lakyan, Meg. Langit. Let's Dabot go. tao yan. Nabigyan ko man. Nala na bilog, Meg. Ano lang ko. Hindi ka na. Number... Hari ko number 2. Number 2. Labot tayong... Di po, gagid. Search for vehicles. Yeah, I know. Ara namin sakyan ka na. Search for Sakyan ka na, Jard? Wala pa. Layo sa ako, no? Kaya ni. Tayo, sakto, no? Puta, dumitaw po di ako. Bitaw sa likod ko, kasunod man sa... Lag. Makabalikid ka. Knockout. Nago. Wala ko may lapak di ako. Nag-move naman siya, no? Di alilay yung bilog, Meg. Ala, Di kita nun sa mapa mo ako. kita naman eh.
Ano na? Uy, Sige, Jolly, nanda. lo. May Ay, di ko sakyan ako, mapa. salamat. Enemies Sugatan na ka, ahead. sugatan na ka. Wala nang Sugatan na ka. sure bro ka. Guba mo na. Ayun na. Guys, yes. Ano ko sa gilid mo. Hindi naman pinapalayo. Search for vehicles. Ang duwatay papatay ta. Putay ko pag ang timur. Tapos papatay mo sila. Guys, Meg, where hindi are dami you? kang lagyan. Kani. Ako pa tayo, babe. Sige, paano mag-dive? Ikaw nag-dive? Hindi pa. Ako na. Aral nagka. Sakay na, Meg. Aral na. Aral, dive na. Dito magis mo yan, no? Wala. Ato kontraw. Para mag... Gino? Okay. May napatay na saan? Ba ako? Saan ka naman? Ba? Bilao na kayo. Ba't sa akin? Meg, heal, Meg. Kaya ako ma-heal da yun. Masakay ko. Pagkatiro sa aton. Hindi kaya mo mag-heal. Hindi na kita. So, hindi ako pag-ipahilaw. Kay dagan, guro. Dasi akong dagan. May yara ka da, ano? Mga 3 oras na magpula ko. May medkit ka? Oo. Puta. Hila na, heal. Ha? Ngayon, Heal. Ara kay heal ako. Wala ka medkit? Ara. Ano kuntat? Tanong yung gamit mo. Sige, go. Gumita. Ara. 5, 4, Okay, good. 3, Let's go. 2, 1. Okay na. Sadya na rin na takrudo pa da, no? Layo pa sa ito. Nagdalata ano ba? Okay na. Dag. Op, marinay lang. Op. Ay, Di po, goy ah. kagad. Agoy ah. Yan. Tali pa sakay na to, no? Wait, sige pa, patay bro. Okay. Ay, kagwa. Sino? Atong patay ko eh. Dag. Sige na, araraw, may ginala ka to. Apuntraw. Mag-hitch ride po sa'yo, Meg. Arero. Sa ilo. Sa ilo ka wala na fuel. Fuck. Gio, ikaw drive. Yan lang mahil ko, anay. O, sige. Haraman na. O, si number 3. Wait. Nako. Go. Fucker mo ni Swan. Ako. Lahat pa siya mag-drive sa ako ni Meg. Ano? Mas grabe pag isa mag-drive isa sa ako. Oo eh. Wala, super lag ko. Lag ko. Super lag ako. Salamat. Drive. Alin ako sa gwa. Ito. Gid ba? Kapita mo. Rifle eh. Shotgun ako ng SMG oh. Tata kayo, gina. Kung kang baka tayo, may ikay ko to. May AK Sa ko. dalong gina. Pero wala bala. The R45. fuck, ano? Let's go. Lahat Lapit-lapit sa bilog. Let's go pa. Dahil na nga rin po, di ulit lapit mo na bilog. Ano pa ta? Masalakyan or... Hindi na guro, ano? Ano to sa second floor lang? Ngayon, kanaglit sa Ha? punto. Uy ko di.
Ari may ko, may ari Diyos, poselo, may AK, di may bala. Ano Uzi. yung ko man? Ari. Oh, May katiro, may katiro. oh. Layo sila, layo sila. Hindi ka lang, butang ako ng armas. AK, din ka na AK. Nugo na may Scarlight pa diyo. Oh, fuck. Patay, tayo may palibutan. Ah! Patay mo siya. Palibutan na nila, Meg. Oh. Imo ba yung Oh. expose kita? Bilog, Meg. Bilog, Meg. Lata. Come on, let's go. Meg, bilog, Meg. Gani, gani. Uy, kapirme ka to sa bilog. May diagonal kapirme ba, no? Regroup ta, Meg, sa mga puta. Sige, sige. Sa may southeast. Regroup, regroup. Let's regroup. Ari ko sa may balay. May go sa may number 2. Ari ko sa mga balay de. Blank. Wala, nagkanto ko sila, Meg. Ano, why ka na di sa mga balay, oh? Wala, nagkanto ko sila. Eh, harapan to, di sila. Ari, ah. Sige, sige. Ari lang ko di. Go lahat. Yeah. Clear from perimeter, ay. Okay pa. Ang west yard, ay ko kita tayo. So, Wiz. Ipos na yun ba? Sa west. 30 seconds. Ano ko mga gamay? na, di ba? Ipos. 33 seconds pa kamay na luwat ang ano. Nag-ano sila? Nag-push sila forward dyan. Duwa ko nga. Oo nga. Abandon your post, mate. Abandon your post. Ito. May nakita ko. Ano 355 na going northeast. Horizon. Duwa ka bilog. Na tabunan na sa sumupuno. Going northeast. Oh, Ara, nakita mo? Nakita ko sila ang bal mo. Sa 355. May ara, may bull. Nag-stop sila or Kung nag-stop sila si Kate sa naglaban balay, sa Japon? pagtiro ko lang, aras lang katiro. Ang? Katulokay na kami. Ikot sa kaway, 350. Wala ko visual. Why, Kahoy? Oo, sa 350. Sa may balay, dabiyo. Ara din may duwala ka kahoy. Wala ko visual, mate. Dra ka na, dra ka. Pushing forward. Ato sa gatabok na. Patak na Oh. mo. Duwa sila. Nakita ko na. Ang isa sa bato, ah. Ang isa ra sa likod ka, may go mo sa. May visual ka. Uy! Shot na sniper ko. Nasa sa by 310. Sa tabok ko sa northwest. Patsyong ko dali, Miyara. or- Patya. Di lang gid. Sniper na, Meg. Nako, Ito sa dyan bawah. ay cover. Okay na. Feel ko na, ibe.
Para sa Naman po mag-brief siya na sa pupunta. snow. Avenge me, my brothers. Why ko yung helmet ba? Ginpasak yung helmet ko. Nice. For freedom! Ato ba sa punta o gatulok sa? Kita mo sa? Ato to? Dili sa bang ano? Blank? Wala. Oh fuck. May tao sa likod na, may tao sa likod na. Maayo na ba? Nagbalikid ko. Uy, chicken dinner na? Chicken dinner na. Grabe, smooth ba? Kakibot mo ba? Kuya ga, struggle pa tayo para sa ano ba? Sipos na yung ba? Iyan nakabikini. Yeah. Badass. Ilonggo,